Morning mga kapukot, for today's video mga kapukot, haros-haros na punta yan para padagdag sa kusog mga kapukot. Haros-haros haros pukot muni lami yun kapukot sa kinabuhi sa katao ni kapukot basta nata sa probinsya kapukot no. Nindot giga ini kalamunggay mga kapukot. Butangan na ila ko ning hugaw-hugawan og bulad. Mga kapukot, hugaw-hugawan og bulad ba? Hugaw-hugawan oy. Dugay na guta sa kalihukan ni mga kapukot. I-share niya atong video mga kapukot. Ayaw mo pagduwa-duwa niya pag-share. I-like pod, follow. Padali po gayag star kay aron pod malipay ning akong account ani mga kapukot. Doon natin ikasuporta sa sunod nga mga videos mga kapukot nga atong mabuhat. Yun lang mga kapukot. Mayong buntag sa inyong tanan diha. Bye bye. Love you.